Ma, ano ka lang budjol ka, Jot? Hoy, J! J! Anong ganap? Ha? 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 Sa'yo na. Liyaw ba? Liog ba? Uwan gani. Bilog na. Lah, grabe palabugan. Tahan naman. Drama na. Ano drama? Daot. Ito bilog na. Kiligol mo ka na, no? Kita na eh? Pa. Lah. Drama lover ang buang. Bago na yung lingaron. Nindot na day? Sama na. Love story, umumo. Sagol. Pagpayong eh. Dire day. Ano? Lakaw rin tao siya. Smotoy ba? Yo. Nadaril day. Tog. Kawa day. Nangita siya ha. Nangita siya. Mbut. Bisa ni? Ini saya classmate ko rin niya. Babae ni buntis. Babae ba buntis? Ngita sa imo. Eh. Happy anniversary ko no. Bilog ba? Nah, lakaw ta? Bilog. Uyog na. Ibang daw po. Nah, lakaw ta? Bilog ba? Ah, lakaw, basta lakaw ta. Nah. Nah. Magsakay dito rin. Motor ko na naman gamiton. Uy, pukaw ko yung motor ha. Ha? Bilog ba? Aray mo ah. Ha? Yo, what's up? May adlaw sa tanan ng mga katambay no. Nangod to na. So another day, another life, another blessing na sa tatong tanan no. Karon kay ron December 12 no. So karon kay anniversary ron sa one. Among ko ano. Grupo diri sa may gagaw diri no. Sa amo ang sitio. So anniversary ron mo. Hikay-hikay kada among buhaton gid unta kada tuig. May hikay jud dami. Tong paglas kay nag sa totong do halang to no. Halang to nya daghan pa mi ato nya karon kay murag busy man ang uban daghan og kabisihan ba. So nanam jud na siya, normal na siya. So among plano sa to ni agi last year kay at amo tang pangandoy nga makakuha na tami maka asal. So wa man wa budget. Karon kanang gipit kay mga tao ron. So karon cameraman tulo, hala. Uy. Oh, luya kig naong usa. Cameraman tulo eh. Kami lang sa mag-celebrate no, wa pa mas uban, nanginabuhi man ang uban. So lakaw ra ta? Ha? Lakaw ra ta, Ji? Ay, lakaw. So, Butot ba? ayo lakaw ta. Loro na. Lakaw na. Lakaw lagi. Lakaw na. So, ngita may unsay maayo no. Unsay maayo nung mabuhat ron. Na may plano, sabot ganihan budjol eh. So, murag maniud to mi. Adto mi kaon ito sa tong ingon niya nga tindahan. Ito yung mga tindahan do, okay ba? Ha, basta na tindahan di ay kananan ba. So, ngadto mi. Nga. Maglakaw rin ngadto kay kuan man, walay motor. So, adto na ta. Let's go. Nara guys. Among tour guide guys ay. Sakto kaning daan na do, usig na ibitin diri ha. Lumba ka lumpayat ki. Di gro ni lapos ang daan dia gro na kutob skural oy. Ha? Lapos na dos tumoy. Nah. Malik kita sa agir. Ato ta agir yo. Pikas day tuig na kayo. Mas paano to kalsada? Sigurado kalsada kita daan gitu. Batan tugdan. Oh, as 12 na guys no, gutom na ko sugod guys. Kasi sakit akong tiyan niya. May able ang tindahan yung sa buing eh. Namigo na to. No. Bisi ko able dia asa may kanon to. Nga graba. Angit taglain, no? Taglain basig na dito sa eskina eh, no? Tung kuan ba sa Coshipnero ba? Coshipnero sa eskina sa Dakit no. So sa mga suki sa Coshipnero no. Nga kanang tindahan dia sa may Petron dito. Tung gikanaan na mo last. So
na sila i-branch guys, nag-branch out sila diri sa Dakit na diri sa Kinay. Sina Dakit no. So og hilig mong mga batchoy, mga bipare, so kung sa pa kuha nila di kay kusito silang product basta kay ang pangalan din ko Chef Nero. Bisitahan yun sila na diha sa Esquina Dakit no. So amo sang tanawon dito guys. Ato tanan niyo higabot to dito. Ug nagan mayo og wala. Mayo ra gyapon ito taglaing kananan. No. No. So good nang kabuang ni Moji. Ha, wala dan, nawa nang dan guys. Ha? Ada gyapon. Nay dan sa kabaw ni. Murag sirado gid. Murag sirado no. Naka. Tunto sa among tanawon guys ug naaba murag wa man. Kami dire sa kalsada. Nagagawa kami dito. Yan. Oh. Abli day. Abli guys. Mayo kay abli. Are mi dire. Muna pangan sila ko no. Tindahan no. Si pangan na tindahan ji. Wa na pangan. Giji, order. Ato dito. Ha? Aray. Okay do. Masa lang kasi niya sumay ako ah. Ikaw ting. Tayo ba? Sumay boleh mo? Tulo lang. Ikaw na lan. Tulo kasi. Nilahi lang. Tagpilang puso? 5. Kanton? 20. Di lang. Tulo. Tulo-tulo na ka. Tulo-tulo na niya kapuso po. Makanisa. Unya soft drinks. May Pepsi eh. Kanang kuan man. Ano ra ba naman? Mountain Dew. Nya Mountain Dew nga botelya. Mountain Dew. Oh. Pila ning manok? Tag 50 ano ka na? 15? 50 kanin upat. 54 di. Di? Di. Apila na na miss. Ano Para opat? sige ta. Oh. Kailangan na. Bawat mo na bata oh. Murag Amerikano no? Sure. Murag Amerikano. Ano ba no? Ano pa? Ha? American bully ba? American Indian. Ano? American Indian. Mana yan ang Amerikano nga kan? Sigaw ka nila. Amerikano Indian. Salah order guys. Sarang order guys, abot na guys. Muna ilay sa Amerikano usa lang na pilit. Wala piolo eh. Usa? Muntinjar mo, muntinjar. Wala piolo. Ah, piolo nga Milo. Tiyo ba? Guys, nga kami guys. Kana gitu. Ni ko niya di pinsara. Oh, manami kaon guys. No? Pagbantay sa lubi. Ano ba no? Kabasa naman sa init, bantay sa lubi siya, nga diya, tagak ka ngaron. Ira na ba? Pagkabantay motor do sa mga. Oh, trakit dako kayo. Patay largo, ikaw mahid ni. Yan, hid sa balita. Patay. Doya. So, manamig kaon guys, busog nami guys. Oo. Ato may mga guys, may baliton nito. Bilog. Palit sa kuan. Di man na makumpleto ang anniversary og walay kaon no. Nay kaon, napo nay. Nay inom. So, sa ilim nun dito. Yang paborito nga ilim nun. Gin bilog no, gin bilog pero iya brito katong 4 kantos. Libog ng bata. Bilog niya square. Kasi kay palit mo dito ilim nun guys eh. Ito, sina. Nawa. Ayo. Palahubog. Palahubog mata. Kena, laos. Kita. Parang nami ulay guys ha. Ting speech ba nga? Sa kuasa do. Do, bukta na kayo. Bukat ni kaya. Nah, kita gua bulsa kay. Uwa ko na lang dada sa kalsada, dada gilim nun guys. Kita na ba yung kawan ba? Yung mga snack.
Kani lang usay para Ha? kan ba chill sa istorya. Goods kayo. Unsang alim no na makapalangit. Taray, ni Bro San Miguel. Dili. Ano, pakita ang logo. Nah, Danas mo ne. bas Mo de. Ikaw nang gitigbas. Nang gitig kita nang gitigbas. So, dan guys, lakaw na bro ulit guys nya. Ikaw man ni. No? Basta kaya ito kita balik dito sa amin. Ha? So, caption lang mo dia. Pinangga gyapon eh. Bisag makasasala ka, pinangga gyapon ka sa Ginoo no. Eh, kita tanan binuhat niya. Asa pagman guys. Kita kimis ron guys, ato ni hiluan ang buang guys. Burlas oy ba. Oh, bungot lah. Angay. Patay na yung ino eh. Yeah. Motoy. Unblock di ka na eh. Smutoy no? Smutoy. Patay ka. Bukan tong hambuang. Bisaya wala na. Siga ikaw ano eh? Lighter ko ni. Barang tingo, dahil papa natin. Tapos puro. Okay. Berapa mas? Ting. Kaiter ba? Papa na ba? Papa mo? Ha? Wala yung puro lagi? Kita tayo nun. Ano tayo na? Ha? Eh, laki mo lang. Mau sa timpla. Ril. Tatay, ako. Duh, yawa ang burlas yo. Ha? Ano ba yan? Kaya tayo. Di mo kihuloy mo? Jujur ka? Di mo kihuloy. No, nadaot kita na TikTok ko. Ano? Sige. Sige pabuhay na soy. True nga bro. Mas mo ba? Mas mo guys. Surbol. Sunod, mana ini sunod kang kuan? Iyo. Uy, Buto. mana sunod ni iyo kuan? Iyo kuan. Ikuan. Yaba. Lihat. Uy. Let's go. Bye. Pemijol lihat deh. Balik deh. Pemijol lihat deh. Udah artista mo, kau balik apa? Mau ke Martin? Tidak, just bola. Kasi mo ba? Kau mau ke Martin eh? Ayo. Lagu le. Sino pumatay kay Lapu-Lapu? Rekista kan? Patawag yung papa eh. Apil yung papa ka to. Kamu nasa diha? Ligos ako? Ligos ako? Kamu nasa duha diha? Kaya ang baso. Nah. Nah. Tos. Lah. Apa? Ang bayang buak. Taro ba? Okay ka rin? Kaya man. Kaya spaghetti? Manok na eh. Pagpabasa ko. Noodles nga chicken flavor. Pagi ko po kay para din. Spaghetti ba? Okay ka rin? Spaghetti manok. Okay ka rin? Okay ra. Oh, bate ya? Ay sig binuang dia. Ari mindre ya? Ari mindre ya? Eh. Ada lang ka? Gi. Bati. Hang di. Ayo.
Patay inita. Bawa na. Ih. Sidor we. So good noon. Mayang udto guys no. So karon kay December 13 na to no. So gahapon wala ko ka outro kay humbog ko. Karon lain akong lawas. Ay. So ito na siya tapusan dito guys no. Kuan day. Naki-wish niyo makarong Pasko ma? Opo ko wow. Ha? Mapay Pasko? Malapit na ang Mr. Galio. So, papamunay kibaw sa mama sa iyang wish. So, akong wish no kay mainta nga kuan wish na ko ma-monetize na akong channel no kay para og natay okasyon no or na mga okasyon or naay mga natay gusto nga buhaton no natay mga gusto nga i-accomplish or natay mga kuan gusto nga mabuhat or natay gusto nga ano siya gusto paliton or gusto panghatag or unsa pa na diha kay natay kuan gan wish na ko nga ma-monetize na ko kay para natay kwarta na natay budget para sa atong mga gusto buhaton. So okay ra na ma nga wish ma. Manta, mama, magkakahawa na. Para ko ginawa na siya. Oh, gutong ni karon. So mainta no nga ma-monetize na ko no nya. Naot ko nga sa akong wish tabangan ko ninyo no. May tabangan ko ninyo pinagi sa pag-share, sa pag-like ug sa pag-kuan tan-aw sa akong mga video. So nay, na dito, pikas. Na dila na mimlo na. So, bagi dito to tiya. So mao siya no. Naot ko nga nalingaw mo, naot ko magito pa tayo balik. Sa naot ko magpabilin mo sa pagsubaybay no. So hangtod sa sunod higayon. Janoy TV, Anoy out. See you.